Huwag palihog, ayaw niyo patitigil din sa simbahan mga iksoon. Kay daghan kay Bible mabirin, mabilin diri o sakit sa akong buhod mga iksoon, magunako na natibok si mana, wala gid mo nagbasa ng Biblia. Acts chapter 13 verse 22. Akong paibalo mga igsoon, natay church leader meeting pagkahuman sa simba. After sa church meeting mga igsoon, church leader meeting, naapod tay meeting mga igsoon sa musicians. Buhat 13:22. Ug sa diha nga nakat Yes, 13:22. O sa diha nga siya nakatangtang na kaniya, siya mitubuy nga to kanila ni David, aron mahimong ilang hari, kang kinsa usab siya mihatag o papamatuod og miingon, ako nakakaplag ni David, ang lalaking anak ni Jesse, nga usa ka tawo nga subay sa akong kaugalingong kasingkasing. Nga mutuman sa tanan kong kabubuton. Sa English mga ikson, and when he had removed Saul kay Saul mga ikson, he raised up unto them David to be their king. Amen. To whom also he gave testimony and said, I have found David the son of Jesse, a man after my own heart, which shall fulfill all my will. Dalaygon nga Dios samahan nga makagagahom. Ninintak na karon sa kabuntagon ang wakang ipasalamatan. Amo akang ginadai, Lord Jesus, ug ang imong kamubuton may mahitabo sa amo ang mga kinabuhi. Lord, tuguti imong alagad karon nga magaminsahe, magawali sa imong mga pulong nga uban ang imong gahom, Lord Jesus, uban ang imong otoridad, maagiyahan nimo ang imong alagad karon. Magalitok ang imong alagad, O Dios, sa mga pulong nga gikan nganha kanimo, Lord Jesus. Ug tuguti, O Dios, matagbo ang panginahanglanon sa mga tag-usa karon. Salamat, Lord, sa imong pagabuhaton. In Jesus' name, amen. Praise God. Halay, naglibog ko mga iksuon. Unsay tima sa akong wali. But I will discuss about two kinds of Christians. Wag ko gamalon sa akong itima. Because sometimes, the hardest thing mga iksuon sa preaching, karang magbuhat ng tima. Because God will provide the message, but sometimes kita gyud maghunahuna unsa ato ang itima. But I believe, ug natuod gyud ko mga igsoon, I have the message from the Lord na akong iwali sa inyong taliwala karon. I will talk about duha ka klase nga Kristohano, ug duha ka klase nga tao sa kalibutan. Kung si tingali, there is unbeliever, believer, positive, negative, lagi duha ka klase, no? Babae, lalaki, nay always duha ka klase mga igsoon. Ingon rin ang mga igsoon, ingon rin ang, the key to success is to focus on goals, not obstacles. Ang susi sa kalambuan, kauswagan, is to focus on goal, not on the obstacles. Kaya kung magsigi ka focus mga igsoon sa imuhang mga harang sa imong dalan, mawala ka sa focus sa imuhang goal mga igsoon, that's the moment nga maluya ka. That's the moment nga musulod ang atong pagka-unbeliever. That's the moment mga igsoon nga musulod ang pagka-negatibo. So gusto na ko nga sugdan nga isulti sa inyo, ha. Focus on the prize. Focus sa goal.
Kaya ingon ang word of God, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So sa atong pagalagad sa Ginoo, kinahanglan mag-focus ta sa atong goal. Don't focus sa mga distraction. Don't focus mga eksoon sa mga negatibo nga butang sa imong kinabuhi, but focus sa unahan sa imong goal. Tutok kang Kristo mga eksoon, kay siya'y maghatag og kadaugan sa imuhang kinabuhi. Let me tell you today, mga eksoon. Unaga ni ilitok inyong pastor, mga eksoon, na pulong, it's from God. Amen! Amen! Kung ingat nga rin mong kadaugan, claim it! It's from the Lord! Amen! Listen, mga eksoon, you speak victory na ikay mong giistoryahan. Wala niya na-feel na mudaog siya sa unahan. If you agree, you can say amen. Amen. You can say praise the Lord. Amen. Amen. Mga eksoon. Kay, there are many things na gusto niya hatag sa Ginoo sa ato. But the problem is, dili nato gustong dawaton. Dawaton na to, mga eksoon. Praise God. Hallelujah. Kinahanglan mo focus na mga eksoon sa ato ang unahan. Kaya ang kadaugan naa sa unahan. Kung wala pa ni mo naa kay kadaugan, karon niya nabatunan, there is something more sa unahan. Mula yung ingon mga eksoon nga ayag yung balik. Padayon Diyos sa unahan, kinaayon sa unahan ang panalangin. Amen. Because the struggle you're in today is developing the strength you need for tomorrow. Kaya mga struggle na imong nagihan karon mga eksoon, gidevelop lang ang imuhang kaugalingon para sa imuhang kinahanglanon sunod semana, sunod bulan, sunod tuig. Giprepare lang ka sa Ginoo for something big. Amo dira ang mga eksoon. Giandaman ka sa Ginoo dako. Mao na mga eksoon kinahanglan nga imuhang endure kining mga butang sa imong kinabuhi. Kay preparation lang ni sa dako pa nga butang ihatag sa Ginoo sa imo. Speaking of two kind of Christians. Kung imong talaynon ang pagkalibutan, majority always wins. Tawag yun ang majority perminti mga eksoon. Padala mga eksoon ang padala og spy dito sa Kanaan. Pilas lang buki padala. Dusi. Dusi sila kabuok mga eksoon. Og sa dusi, napulo ang disulti. Disulti sila sa positibo nga sign. Pero, naapod sila'y negatibo nga sign. Beware mga eksoon, because sometimes ato makit-an ang ato ang positive sign, pero ato akong ginapadako ang negative sign. Positibo man ko, pero kuan man ko. Di ba? Ay, kuan ko nagtao man ko sa Ginoo, pero kuan man ko. Tanong ko'y bayro ng sunod si Mami. Oh, wala akong mga eksoon. Amen! Amen! Nagtuon man ko sa Ginoo, pero basit man ko kuha. Dili pa man ko nating swildo. Nagtuon ta, pero naatay piro ba? Piro bitaw? Basin. Piro mga eksoon, kini sila paupod. Kasi na tinuod, dito, aday dagko, kayong kamatis. Ang dugos na gaawas, ang gatas na gaawas. Pero, di takaanto dito ah. Handa siya. Pero di takaanto dito ah. Ano yung takaanto? Dako kayong higante. Moto sila ilang bati. Kay
Taas na sa reality. Taas na sa reality. Pero kining daw si Joshua o si Caleb, na siya dagko kayo dito ah. Na siya, pero naalagi mga higante. Ano itong napulo? Tinood na ay higante, pero himuon nato silang tinapay sa kabuntagon. Amen. Ano man mga iksoon, pwede man imong isubay ang imong kinabuhi sa realidad ni ining kinabuhi, ha? But let me remind you today na atay Diyos mga iksoon, wala ta na kinabuhi sa realidad, na kinabuhi ta sa milagro mga iksoon, naghihatag sa Diyos sa ato, ha? Every day is a miracle para sa ato, ha? Every morning nga bumata ka, nga naginhawa pa ka, nga natulog ka, nga wala ka, wala ka kaibalon sa inaitabo sa imong kinabuhi. But you wake up in the morning. Nabuhi ka mga iksona. Natulog ka nga way kasiguraduhan. Kamumata pa ka mga iksona. Kaya ano man ay Diyos na muhatag o kanaogan. Na ay Diyos na muhatag o milagro sa atong kinabuhi. Wala ka ka-experience o milagro. Kaya wala niyo mo gitugutan ang Diyos niya hatagan ka milagro. Wala ka ka-experience mga iksoon sa abundance of blessings sa Ginoo. Kay wala ni mo siya dito guti mga iksoon. Kay distinct ka sa realidad. Distinct ka mga iksoon. Maurag yun niya akong kaya. Maurag yun niya ang kapasidad. But let me remind you na ang Diyos nga atong gihatagan. Mihingon siya mga iksoon. Mihingon siya Apostol Paul. But my God shall supply all your needs. Not according to your salary. Not your according to your business income, but according to his riches. Hallelujah! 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 Tinuod nindo pa magtukodog. Dako nga simbahan, gwapo nga simbahan. Pero milyon magod na. In reality, murag, lisod yun mga iksoon. Tapos taas ba niya itong humanunundri, ano? Tapos taas pa mga iksoon. In reality, this is impossible. Pero mga anak, magkuntas sa Ginoo. Na wala lang ka nagbase sa realidad. Nagtuusap ka na ang Diyos na itong yalagaran makahimo sa tanang butang. Don't focus on the obstacles. Focus mga iksoon sa goal nga ang Diyos mag-auban sa ato, mag-provide sa atong panginahanglan. Kinahanglan ba excited ka mga iksoon? O na po'y mabutay nga family camp, na po'y mabutay nga son fellowship, na ako'y panginahanglan, and I am excited. Unsaon mag-provide sa Ginoo, unsaon sa Diyos sa maghatag sa akong panginahanglan. I am excited na next week mo hata magsugod na po'y yung trabaho. Oh! Ilabay nga sa mga simana mga iksoon, I am very bored. Gusto na akong trabaho. Lord, ang mga kwarta, Lord. Niyanang adlaw ang mga iksoon ko. Lord, di ka po yung ako rin sa simbahan magsigirag lingkod. Gusto na akong magtrabaho, eh. That day, naidilit ako kailang na tao ngayon yung ginagahan ko niya kay Tausa. Ano ko ipalito niya, okay. Ipalito niya pagkano ni bayad ako ni sa akong bayroon niya uban. Ako ihat ni 5,000. Ako niya ihatag, ipalito mo bakal. Niya, sige ko hulog-hulog rin mo. Nagagmay naman yung hulog rin mga iksoon. Yung murag paminan ako, niabot mag 1,000 ako na hulog na raa. Mag-abrin ako, 1,700 naman. Mapalitag bakal mga iksoon, magpadayon na sa atong buluhat. Amen. Imposible mga iksoon.
Pero di lagi kawadanog para langin ang Diyos. Dili kawadanog pagi ang Diyos. Padayon lang sa pagtutok sa Diyos nga atong gialaganan. Kabalo mo mo mga iksoon, kung naay mga butang nga usay di imposible sa imuhang kinabuhi, kung imong tuuhan, imong mabatsyag, imong makita mga iksoon nga buhaton sa Ginoo, nindot kay sa paminaw. Ug mo grow ang imong pagtuo sa Ginoo, the more kay bless sa Ginoo. Problema maguna to, di maguta believe sa Ginoo. Kita believe sa Ginoo ba? Ang Ginoo gusto natong kulungon. Di na itong gusto na mamuhat sa atong kinabuhi. Sunod mga iksoon, mag-pleads na, maglupaan na itong pleads. Amen! Iba na panalanginan ito sa Ginoo, ay si kwinta-kwinta. Ay si kwinta ba ako na, mabay mo na yung mga bila. Ayaw na! Amen! Negatibo mo na! Damumit ko sa ganyang ibutan sa Ginoo sa iyong kasing-kasing. Ito ka na yun. Amen! Praise the Lord! The first ba? Di ba butan ka sa Ginoo? Pak! Lord, kuan alaman sa mga bata, bugas, sudan. Mamayin ko saan doon yung ibutan sa Ginoo sa iyong kasing-kasing. Hallelujah! There is a reason na yung ibutan na sa Ginoo. Tuhin lang lagi, kaya ako lagi provide. Kaya saman mo na please nagikan sa inyong kasi-kasi huwag yatag sa Ginoo. Namun ra mga iksoon. I believe dako pag-inunta na inyong i-please. Kaya man i-appeal sa akong wali mga iksoon na pugnan lagi doon mo sa inyong pagka-negatibo. Oo, oh, nag-imig yung tarawat, inuod yun lagi. Para siya mga iksoon. Atong dugutan ang Diyos na mamuhat sa atong kinabuhi. Nga naman mga ikso, ingon riya mga ikso, man looks at the outward appearance, but the Lord looks on the heart. Kiusahay bago ang tanaw na ito ka ng atong makita. Pero ang itanaw sa Ginoo ang atong kasing-kasing. If you are the eagerness, mga iksoon, na mo involved sa buluhaton, mutabang sa buluhaton, nakita na sa Diyos. Wala itanaw sa Diyos. Imong kapasidad ang itanaw ang imong kasing-kasing. Itanaw sa Diyos ang imong kasing-kasing mga iksoon. Kung ang imong kasing-kasing ma-align gani sa gusto sa Diyos, muana ang Diyos, ako na'y bahala sa imo, I will provide everything. Kaya ang imong gusto makahatag kay bayan sa ako ang ngalan. Amen. Dito na mga iksoon, nawala na. Nawala na si Saul sa pagkahari. But remember mga iksoon, pwede nga gihapon ka sa iglesia, pero wala na ka sa Ginoo. Lahamod ra? Amen! Pwede nga ka sa simbahan, pero wala ka sa Ginoo. Kasi si Saul mga iksoon, naaman siya sa iyang ginharian. Naasa siyang trono. Pero sa pananaw sa Ginoo, dili na siya hari. Amen. Ingon siya mga iksoon, ako nakampulihan. Hallelujah. Gipulihan na siya. Siya gihapoy nagmando mga iksoon. Siya gihapoy nagsulti on sa mga buhaton. Siya gihapon na naghari sa iyang gingharian. Pero, dili na siya ang hari at ubangan sa Ginoo. Nanay lahi nga hari nga gidihugan ng Diyos. Mauni si David mga iksoon, pero before siya gidihugan, gingan si Samuel nga adto dito kan Jesse. Kay isa sa iyang anak, mo'y mahimong musunod nga ha. Adto na dito ang kamagulangan mga iksoon, nana si Jesse. Kini mauna ginigib, dakuglawas, ambungan, matikas mga iksoon, o kanang purma-purmado kayo, ang ayan kayo mahari. Pero ginan siya sa Ginoo, dili na mao.
Kaya ang tao mo tan-aw sa iyang panggawas niya, itsura nga angayana. Pero ang akong Jesus, iyang iyang kasing-kasing, milabay ang tanang anak, mga ekspon. Walay napilian ang Ginoo. Nangutana si Samuel, naapagyo kay anak. Aris, naapa. Ang akong kinamanghuran. Nahadigto, asa. Nagbantay yung karnero. Asya paanhi, ah. Umingo na Ginoo, kana siya. Mauna siya ang mahimu, sunod nga hari. Di hugi. Nagitanaw sa Ginoo ang kasing-kasing mga igsoon na ay mga angayan ng mga tao, pero ang ilang kasing-kasing dilisibo sa kabubuton sa Diyos, dilisibo mga igsoon na pagbati sa Ginoo. Kung tanawon mga igsoon, mga angayan kayo, mga maayo kayo mga igsoon, pero dili di angayan na tubangan sa Ginoo. Because there are two types of Christian. The Christian for publicity. Ug ang tinuod nga Kristohanon mga igsoon nga naa sa sulod sa kasing-kasing si Ginoo. Kining mga tawhana mga igsoon for publicity Christian, budayg pod. Muawit po na. Muampo po na. Usay, mas kusog pa ni mo daig sa ato, ha. Usay, kusog pa ni muawit sa ato, ha. Usay, mga igsoon, kusog pa ni mo daig isa sa ato, ha. But serving God is for publicity lang, ha. Para makasimba lang, ha. Para mailhan lang, ha. Nga nalagad sa Ginoo. But deep inside, ha. Sa ilang kasing-kasing, ha. Tugay na silang wala sa pagpangalagad sa Ginoo. Tugay na wala sa presensya sa Ginoo. And I hope today na kiningang atong pagani sa simbahan na kinilangin po publicity na murata Kristohano na murata niya nalagad sa Ginoo. Pero may anita sa simbahan na gusto na itong mabansagan ang gugma sa Diyos. May anita sa simbahan kaya nga itong kasing-kasing sibo sa kasing-kasing sa Diyos. For publicity Christian lang sila mga igsoon. Kining mga igsoon ni David. For publicity Christian lang sila mga igsoon. Mga dagkog lawas. Mga angayan nga hari. Mga angayan nga mga sundalo. Pero talawan. Sahay dasi kita mga igsoon, pero talawan kita gamambatinod anon mga lagad sa Ginoo. Talawan kayo muhatag sa ilang tanandiya sa Ginoo. Talawan muhatag sa ilang commitment diya sa Ginoo. Talawan mo didikala sa ilang kinabuhi sa Ginoo. They are good only for publicity. Hallelujah! Lord, people na gusto lang publicity. Oh, I am Christian. Oh, I praise the Lord. Kung imong tanawon ang ilang Facebook, puro pang Ginoo. Kung imong tanawon sila manulti, dasig mga igsoon. Pero ang tinuod ang ilang kasing-kasing, layo kayo sa Ginoo. Because they are for publicity. Mga talawan, gihapon, kaayo. Kini mga igsoon ni David, magdagkog lawas, mga sundalo. Pero naigulayat dito mga igsoon nga adlaw-adlaw nagatawag sa ila. O kamo dira mga Israelin noon. Kinsay isog dira one-on-one ta. Kung mapildi ko ninyo, magpaulipon mitanan sa inyo. Pero mapildi mo paulipon pumutanan sa mo. Kanto mga dagkog lawas mga igsoon nga Kristohanon mga sundalo ni Kristo nga for publicity lang dito nang itaw kilid misoksok kinahadlok ang gulayat. Here comes David nga gisugo lang dito sa iyang amahan nga hapdig pagkaom to katong mga gusgan ni mga igsoon nga apil sa kasanduluhan taga itog pagkaon kay kanto sila maayo dito dagkotong lawas dagkotong tabang. Hallelujah. Dito mo sundalan niya dito adalang pagkaon.
Nadunggan niya mga igsungon tungway tuli nga higante. Sigig pang hagit. Asa kitsa maning nakahagit? Kitsa maning nakahagit mga igsungon? Nakahagit sa atoa? Kitsa maning walay tuli nga nakahagit sa atoa? Anak to iya mga talawan ni igsungon. Ay si tatap niya uyaw drabat rin na pinaplay. Kitsa maning nakaloko ni sa atoa? Nakaminos ni sa atong ginoos. Aligudria, aligudria Anthony. Excuse me, takot na din. Takot kayo na si Juan. Takot na ako. Takot na din. Hindi ko siya. Kinsama niyo na. Nalang isog mo kayo na. Anak ka sa Ginoo. Unya iyalat ang hagit-hagiton. Hallelujah. Ano itong mga talawan niya, mga iksong niya, mga nagkaglawa sa yung sabag, ay masibakadungog na, ihawon ka. Amen. Mga iksong, ayaw mo papugong ang mga talawan. Amen! Maamin ninyong kinabuhi, kung pugyan mo ang mga talawan sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya kung mapapugong mo sa ila, diyan na maiksong, maamin na ninyong kinabuhi, maamin na ninyong kagalawa. Sig, mahalin niyo yung pag-alagad sa Ginoo. Libyo ka na ninyo mapugong-pugong sa inyo. Eh. Sa mga taguhatag mo sa buluhaton niya, pugnan mo, libyo ka na ninyo. Ayaw mo papugong. Okay. Ang Ginoo nga itong dialagaran mo siya mas dako. Siya ayaw sa isaba sa babaw niya. Nadunggan man kayo. Na problema na kayo sila. Iwag yung suko na itong gigante. Yan ang ding marites sa itong time. Yan to siya kang kuwan. Yan to siya kang may bata dito ba? Isok mong kayo. Iyan ka na lang kuwan. Wala na ituloy niya. Iyan ka na lang pildi ko. Ano? So, kisa ko lang. Desperado na sila. Kay kato mga dagkuglawas mga talawa. Mga talawan kayo mga ikso. Dito na. Anak si Saul. Sige. Panhiyan na Dria. Panihan na Dria kayo. Oh, isok mo daw kayo ka. Gabaya mo din mo. Abi mo nakugdako ka kayo isok mo ka. Ah, siya, gamay bitaw ni. Gamay bitaw ni mahal na hari. Pero usa kay gayo ni Ana. Na ay miduol nga liyon sa akong gibantayan niya karnero. Huwag ako siyang gipatay. Usa ka adlaw na po ni Ana. Na ay miduol nga uso. Sa ako ang karnero nga gibantayan. Ako siyang gipatay. Pinaagi sa akong kaugalingong kamot. Kuyawa din. Nakapatay naman mo gliyon, no? Kapatay naman mo uso ba? Nadago kayo nga problem. Kanto sila, nato ko mga iksuon. Kanto mga iksuon ni David. Nakapatay naman po to. Eh, sa inahagot si David ko ng pinakahuyang. Di ba? Sakot na ito iyang mga iso. Pero usahay man God, ang atong testimony ba, para sa ito, kulang pa, na mapildi na ito si Goliath. Namudra ang mga iso. Amen! Usahay man God, makalimot na ba nga gimilagruhan na ito sa Ginoo? Usahay man God, makalimot na nga dagang nagibuhat ang Diyos sa ito, ha? May talawan niya po mga egso. Dito ang mga egso alam. Ah, sige. Suutan yung mga kwan. Suutan yung akong mga dilik man maigo mga egso. Yung mas dako sa iya. Kay bata pagod siya. Batanon pa siya. Dako si tao si Saul. Siya, dilik na. Wala ko nahanan. Ano? Kuha siya lima kabato mga egso. Ug iyahang gisuklan. Lakto niya po kasi ang gisuklan si Goliath. Gamit ang lima kahamis na ba? Iyang ilang buyog mga iso. At igo sa antan. Walang tama dito mas iyang ikuha ang espada mo, iyang iputol sa ulo ni Goliath. Amen. Nga naman mga iso. Because David is God. Is the man after God's own heart. Ngano na yung mga Kristohanon nga for publicity lang.
Ano na yung mga Kristohanon nga talawan gihapon kayo mga igsoon? Tungod na sa atong relasyon sa Ginoo. Tungod na sa atong relasyon sa Ginoo. Ako na isulti sa inyo ha mga igsoon. You don't need a fiery preacher para makareceive ng Holy Ghost. Wala mo na kinahanglan o magwawaling mo, tumbling-tumbling mga igsoon, magligid-ligid para mo daig sa Ginoo. Kung inangita mo ngayon na mga igsoon, kung makabatsag lang mo Holy Ghost, kung musingit si Pastor, there is something wrong with your spirit. Kahit kung ang imong kasing-kasing, sibo sa kasing-kasing sa Ginoo. Kumuluhod lang ka dari sa atong bangan, mga igsoon, mudag lang ka sa Ginoo, matandog ka sa pagwali, there is something wrong with your spirit. Mo na talawan gihapon ta sa pagalagad sa Ginoo, because there is something wrong with our spirit. Hallelujah. Namo dra mga igsoon. Kaya nga itong relasyon sa Ginoo, layo ra kayo sa Ginoo. Kaya ang tinuod, wala tayong relasyon nga lalo sa Ginoo. E komportable ta nga tawagon ng Kristohanon, pero wala tayong tinuod nga relasyon sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Nahinaot ko nga na itong pagsimba karoon din for publicity. But the reason nga nung isimba ta karoon, because I love the Lord more than everything else. Hallelujah, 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 hallelujah. Walita niya sa altar ng mga iksoon na kong yangyaw at nababay na rin nga dapit sa kilid. Dari dapit mga iksoon sa toong nga bahin ang mga lalaki. As we worship the Lord, this is not for publicity. But we love God more than anything else. Nanundugay na tag ng alagad, pero talawang gihapon ta. Kidili pa kayo lalo mga taong relasyon sa Ginoo. Pero lalo mga ibang relasyon sa Ginoo. Bisag unsa nga hagit sa ginabuhi, dili ka mahalo, dili ka motalaw. Because sa sayon ka nga makahimo ang Dios sa tanang butang. Praise the Lord. Kinabuhi pag-inabuhi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ayaw pa may pray, wala tamihan, hindi kinapakita lang sa atong isig katao. Ayo pa na i-pray nga wala kami ani mga ikso kay ato lang ninandang. Hallelujah. Apa mi ani ta mga ikso na tungod kinahigog mata sa Dios o mani tingo sa atong kasing-kasing. Hallelujah. Come on in the name of Jesus. God is looking into your heart today. Pwede gihapon kang mulohon, pero wala kayo napatsagan sa imong kasing-kasing. Pwede gihapon kang musinggit o hallelujah, pero enti ang imong kasing-kasing. Pwede gihapon kang musyagit, pero wala kayo napatsagan sa sunod sa imong kasing-kasing. Hallelujah.